Nahinumdum mo sa diyang natawa nga atong Ginoong Hesukristo dunay tulo ka hari nga dinangita sa atong Ginoo aron pagsimba nga kaniya. So sa dihang nangita sila sa Dios, niadto sila kay Herodes, nangutana kay Herodes asa matawo ang Mesiyas. So sa dihang nagiingnan sila nga sa Bethlehem, nangadto sila ngadto. Sa dihang nagpadulong sila sa Bethlehem, dunay bituon nga nagunangan na kanila ug mihunong kini tungod asa natawo ang bata. Dinha igsuon makita nato kung kita di ay tinawag sa Ginoo tultulan dayta sa Dios. Mao nang kung ikaw karon igsoon ko diyan ni Kristo nasa laag pa sa imong pagtuo, wala na subay sa kamatuoran, pag-ampo ug hugot sa Ginoo nga tultulan unta kaniya sa insaktong dalan sa pagmatarong na diin masubay gayud ngadto paingon sa kalangitan. Og nindot pud ning magbahalta Ginoo kay diin nakita nato sa tatlong hari sa pagsimba nila sa Dios, naghalad sila sa Dios paghuman niini gipasidan-an sila pinaagis sa anghel, mulikbay sila sa laing dalan, dili moadto kang Herodes kay naglaraw digdaotan si Herodes. So nganha sa atong kinabuhi kinahanglan gid nga mangayo tagiya kanunay sa Ginoo aron malikay ta sa bisan unsang bugat nga problema, bugat na katalagman ug di ta mahiagom nganha sa pagkadaotan. Mo nang sa kanunay epektibo kay nang pag-ampo nato sa Ginoo nga mangayo tagiya kaniya sa matag adlaw. God bless you.